Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Giya sa doon ni mo ay! Pero unya pa ninyo punan kung normal na ka. Lagi? Sus, Ginoo ko. Ay. Alo, nganong make man ka sign of the cross, Bugard? I make sign of the cross kay unya pa may tabo sa buwan sa irog-irog. No sana man buwan irog-irog, Bugard. Ay. No sana! No sama? Kon mo puti na ang uwik. Uwik? Hain man ang ugwik, Bugard. Kita ko, ana. Ay. Ano bang ako may gatagan o problema ni Sarah? Kung may imong scam, di mga mong. Kinsa among Bugard? Kinsoy! Ako good. Unsa diyan ng among Bugard? Ha? O unsa na among ba? Among sudan, monggos. Maura ni imong ihatag na ako? 10,000 pesos? Pilam day ang kong ihatag ni mo, nga 20,000 pesos na may gihatag ni mama. Nagtipo nagutag puyo. Magsaw nagutag kaon. Kinahalan nga ang tanan gini mong kwarta, imong ihatag na ako. Usa? Oh, ano makugang man ka? Ingon na magyud na magtiayon. Ihatag yun sa bana nga to sa iyang asawa ang tanan niya sweldo, ang tanan niyang kinitaan. Di pa man taminyo. Pero mura na tagminyo. Sa atong sitwasyon mura na tagminyo, di ba? Nakalitan ko na. Anton, pahinumduman talang ka. Nakat-on ako sa paghigugma nimo. Og dili pa ko ready. Aron mawa ka sa akong kinabuhi. Ang akong cellphone. Si Anton ang nanawag. Doon na kahinay tabo sa opisina. Anton, ganong nanawag ka man? May problema ba sa opisina? Ako may dunay problema, ma. Oh, hain ka man karon. Diyan ako sa office, ma. May bisita bang miabot? Hinungdan nga na problema ka? Wa may bisita, ma, pero inoon, doon ako'y kauban. Tingalig ang imong ka-live-in ang imong kauban. Miapas. Imo tingaling gipaampas. Usa pa iyang gibuhat nga nahimo mo man siyang problema. Gusto naging ko makigbuwag niya, ma. Di imong buwagan? Dilingon niya na ka sayo, ma. Unsa? Nahadlok na ko. Usa ba iwag ikahadlukan? Ambot. Anton, gukdon ka gyud sa imong problema kung magpadaog ka sa imong kahadlok. Nahadlok ko nga tingalig doon na siya daw tang buhaton, ma. Kung makigbuwag ko niya. Tingalig maamong pahinuon mo. Anton, tingalig usa ka gold digger ang imong ka-live-in. Ambot lang, ma. Hotdan ka di ay ni anang babayhana kung dili ka dayon mo lihok. Buwagin ang babayhana, oy. Nahadlok lagi ko, ma. Usa man lagi imong gikahadlukan. Ay, ambot lang. Nagmahay ko. Nganong nagpahigot ko ining babayhana. Naigugmar ba kung siya na ko, ma. Og may tuo ka di ay. Ma. Tingalig, usa lagi ka gold digger ang imong ka-live-in karon. O kung dili ka dayon mo lihok, you will end up nothing. Ako lang unang obserbahan si Amy, ma. Ako lang unang siyang upanan karong sa mall. Mag-unsa man mo sa mall? May paliton siyang kahimanan, ma, sa pagluto. Nanikamot siyang muluto na sa among pagkaon. Dili siya makamaong muluto. Dili. Usa man di ay ang inyong kanon. Mamalik mi sa gawas. Anton,
Gaba na ninimo kang Sara. Please, ma. Ay kung sudya eh. Kung wa pa unta nimo pinuangi si Sara, makatilaw ka untag lami ang sudan. Laliman ko, ma. Nagluto siya og sunny side up nga itlog. Puwerteng parata. Wa masuod sa akong ginawaan. Yaw sa pa may magipaabot. Buwagin na ng babayhana. Unsa man na si Anton? Wa pagid mo tubo? Ma, modali kag katiguang anak kung ikaw pa'y pasulbaron sa iyang kahimtang uban sa iyang ka-live-in. Ay, usahay. Mabasol ko ang akong kaugalingon. Nganong naingon ni anak si Anton. Imo pag yung basulon imong kaugalingon tungod sa ka-immature ni Anton, ma? Nalupig lang siyang Mateo. May mental imbalance man tuod si Mateo. Pero makamaokin nimo pangga. Mulaban sa mga tao nga iyang gituhuan nga nagsalig niya. Husto ka gyud, Sara. Kung parat mo luto ang iyang ka-live-in, iya pagili kang sumbungan? Sobra naman sa itong tawhana. Maulagi na. Mabasol ko baya ang akong kaugalingon? Ako manggod siyang ipatuyangan sa pagtuo nga ingon ni Ana ang pagmahal sa usa ka inahan. Ay, nasayop di ay ko, Sara. Wa ko dayon siya mapantun. Nag-inusara manggod kong nagpadako nilang duha. Ayaw basula imong kaugalingon, ma. Nga naman lagi si Mateo. Naguna-huna mo na mong duha ni Inday Barbie. Iya pa man ganing gihatag na ko iyang natigom nga allowance. Sara. Ma, dili ikay nakaingon kung maproblema man si Anton sa iyang ka-live-in karon. Karma na ang nahitabo niya, ma. Nganong ni amanta din eh. Abi na ko mamaligtag mga gamit sa kusina. May nakita akong display, Anton. Naibog kaayo ko. Ay, ikaw god. Nahatag naman ako nimo ang 10,000. Ay, dito na ako gamiton, oy. Aron mo, oy, akong ipalit. Usa? Tagaay kong ipalit sa naibgan kong skirt. Usa? Ma'am, nag-abot lagi na imong ilong ugi mong kilay. Nga naman na. Sapat ya, Bugart. Ano magka? Ni apa kus problema imong anaon pa ko nimo. Kutawan ti kape, ma'am? Aron di ka ma-stress? Salamat kaayo, Bugart. Nga nakahuna-huna ka. Maayo pa ka, makamao kang muhupay sa akong mga problema. Giingnan bitaw ti ka nga nag-care ko nimo. Ay, wag yung kumaanad ang imuhang pagkaseryoso, Bugart. Uy, naasa ka ng imong care-care, ha? Kinahanglan gid, Care-care. ma'am. Kinahanglan nga i-care ti ka. Lisod kay kun way mugam nimo eh. Inig ka bit matured nimo. Ay, kana. Dali na ka mang taptan og sakit. Uy, simbak ko in taon ka, uy. Mao gani. Labaw gid ko manimbak ko, ma'am. Lisod kay kun mawa ka. Uwan ako'y inspirasyon sa akong panarbaho. Ngano ka, Bugart? Ha? Nagsigat tingalig ampo nga masakit ko, no? Ngano mo tao mag-ampo ko, ma'am? Oh, Karon mo ninuon di ka? Mukir ni noon ko ni mo niya. Muingon ka nga. Iampo na ko nga masakit ka. Ako'y unang magkula na, ma'am. ngano man? Ha, ngano? Sultian ta kas tinuod, ma'am. Kapoy gigating manong masakiton. Dool na ko dire. Dool dire. Dool! Ha? Thank you, love. Nganong imong kong gihagkan din sa public place, ha? To show my love. Wa ka malipay sa akong gibuhat. Okay na. Mamauli na to na. Niya naman kita sa mall. Og daghan din ng restaurants. Anilang ta mangaon. Adton lang ta mamalit sa karinderiya. May na makaminos ta sa atong gasto eh. Daoy, parinderya. Anilang gutagod din eh. Aircon pa. Dali na, musod ta diha, Anton. Atong tilawan ang ilang Korean foods. Unsa? Sarah,
hapit na lakaw akong munika, no? Tanawa. Ngano bang apurado ka mamudako dayon ang atong anak, Mateo? Gusto ko lumba mi lakaw. Og imo siyang pasundon sa imong linaktan? Di ka gusto, Sarah? Dili. Gigi, ako lang sunod iya linaktan. Maayo kay ka mo bawi, no, Mateo? Imo gyung bantayan si Inday Barbie, ha? Kung mulakaw na siya. Kay tingalig dunay mo kawat niya. Kawat? Kinsa kawat akong munika? Wata may baw. May bawaan ba ginas kadaghanan nga na nag-iya mo kompanya. Tingalig dunay makahuna-huna pagkidnap sa atong anak o pangayo ag ransom. Padyun-dyun ako ba? Kinsa kawat akong munika? Maolay gina, Mateo. Kinahanglang bantayan ginatog maayo ang atong anak. Basta doon kawat akong munika, patay jud siya. Ako jud labanan akong munika. Mateo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!